Nakisadya ang cast sa mga batang riles atong sa Kapuso Mall Show sa Zamboanga City ni atong Sabado. Samtang wasab nila gipalampas ang makakaon sa sikat nga shawarma sa syudad. Ani report. Sa paghulma pa lang sa pita, ug ang rich taste sa beef niining sikat nga shawarma sa Zamboanga City, siguradong maglaway gayud ilabi na ang shawarma lovers. Ginugangan pa sa mga lamas, sibuyas bombay, pipino ug ang ilang pinasahi nga ingredient, ang patatas. Kini ang wala gipalampas sa cast sa mga batang riles nga sila si Miguel Tan Felix, Kokoy De Santos, Bruce Roland, Rahil Birria ug Anton Vinzon. Dihang nibisita sila sa Zamboanga City ni adtong Sabado. Ito may pasalubong ako sa inyo. Tikman nyo. Uy, shawarma. Ug aron mas mulami pa, gidugangan kini ni Bruce og creamy sauce. Samtang si Anton, speechless sa lasa sa shawarma. Speechless. Ang lasa talaga yung beef. First time ko makakita ng potato sa shawarma. Humani ini, diretso na sa paghatag og kalingawan sila Miguel, Kokoy, Bruce, Rahil ug Anton ato sa Kapuso Mall Show sa KCC Convention Center sa KCC Mall de Zamboanga sa Zamboanga City. Gikilig ang fans dihang miharana on stage sa usa ka fan si Anton. Misamot ang kilig dihang naki-selfie sila Bruce ug Kokoy sa fans. Todo hiyawan sab ang fans dihang nag-perform si Rahil. Mas misaka ang excitement dihang migawas na si Miguel. Talagang mainit yung pagtanggap sa akin ng mga Zamboangueños. Talagang na-enjoy ko. Muchas gracias Zamboanga sa mainit na pagtanggap sa amin. First time ko sa Zamboanga, grabe yung pagtanggap sa amin dito. Yung pagtanggap nila sa amin, pag pupunta dito, hindi nababawasan, kundi mas nagiging mas mainit pa, mas nagiging hype pa sila. Kaya very thankful ako sa mga Zamboangueños dahil Muchas gracias mga kapuso! Kauban si Joe Pascual, Sara Hilomen Velasco, One Mindanao.